Hello, what's up mga bay? So welcome back sa ating mountain channel. So sa video natin ito mga bay, dito naman tayo, no? Sa harap ng Cebu City City Hall. Tapos magkatabi lang po yan dito sa Magellan's Cross, no? Magellan's Cross. Diyan po. Ito ba yung Magellan's Cross? Ayos. Tapos dito na naman tayo magkakalye survey. Tatanungin po natin yung mga tao rito kung ano ba ang gusto nila maging presidente sa susunod. Alala. Para lemong na maayo gid nga magatuan gid to boss. Lagi ako. Esko kasi. Bayaw ba si sir? Wala pa. Esko kasi. Salamat sir, salamat. Thank you sir, thank you. Sir, vlog kasi ba niya para dito sir kung sa kay maayo ni ano iguan vlog niya. Mana yung dagat pagka-presidente karon? Ano sabi mo sir? Maayo gid. Vlog naman sir. Pinto ta lang. Unang. Pili lang sa mo. Pili lang po. Apakyo lang po. Apakyo. Bayaw si sir. Thank you sir ha. Ganas pa mo. Maayo na mo kon. I love Cebu. Ito diri ah. I love Cebu. Ato na lang katoy, sikat mo pambalas ko. Nag-vlog mo ba niya? Para ni mo sa Gimayo. Ikaw mama, sa may bugatan na nila mo. Maka Mayo Gimdas Pilipinas Bon. Takson bato. Lenny? Si Lenny kan ma'am. Thank you kayo. Para naman sir, sa Gimayo na nila sir, mga dagang pagka-presidente sir. Ay, labis depenya nimo. Ano bilang Lakson, Bato, Isko. Salamat sir, salamat. Kani si ma'am, pwede ba magkano ma'am? Ikaw na lang sir. Asa kayo mo sir? Para naman sir, sa lag-lag sir ba niya? Ano yung dagan ko? Wala mo pasara? Wala. Wala si Para Sarah. naman sir, lag sir ba niya? Ano yung dagan pagka-presidente sa itong Pilipinas niya? Para naman sa Next year. Mudagis Pilipinas, walang opinion. Bawa ay gusto kayo komputer na rin. Bawa ini. Wala pa kay. Bawa po kayo kuhan. Undecided po si sir. Thank you sir. Thank you. Bawa po kayo kuhan. Kaya layo po man. Wala yung pabitaw no? Magkahuna-huna. Kani si sir, bawal? Bawal. Okay sir, thank you.
Okay. May wala yan. Bawal ang mga tabante, no? Oo. Basta ano, government. Bay, ikaw wala iman na ba? Yung sa para ni Obe. Parang bigati ni si Sir Da. Ano man? Mau ni dagang mga presidente ba? Para ni mo sa ayo nilang puno ba? Wala ko mo? Wah, jadi. Wala. Undecided sir, sir. Thank you, sir. Salamat sir. Thank you. Wah, jadi kan. Sir, Lago sir. Thank you, sir. Marcos. Sir. Marcos, sir. Thank you, ma'am. Ikaw, ma'am. O sa imo, ma'am. Dali. BBM. BBM. Idol na idol ni ma'am. Yes. BBM. Bakit Ever po? since niya, gabasa sa ko sa history. Ano sir? Okay. Pwede. Learning. Ay, nene, sir, sir. Lord Marcos, BBM. Oh, my God. Thank you. So far on sa result, BBM lead. Oh. Bang Osan. Naline. Thank you. So, ayan. Papunta po tayo ngayon mga kabay. Doon naman sa Port San Pedro. Okay. Sir, nag-vlog mo sir, para ni mo sir, sa Mayo nga mga oda sa Pilipinas po. Wala pa. Undecided po si sir. Thank you kayo, sir. Kanina na. Ay ko. Ano lang. Ada. Ano lang. Ba't na siya nagtabok ka? Ha? Hello mga sir. Pwede daw kayo sa opinion sir na agad sa presidente. Para ninyo sa Mayo sir. May pala doon. Marcos. Si Marcos, si sir. Ikaw, sir. Thank you. Batay. Pwede daw kayo opinion mo tayo. Marcos. Thank you, sir. Sir, may hapon. Yung hapon. Para nimo sa Mayo pada sa Pilipinas ko. Pinakamayo. May payarin lang gani Marcos. Marcos. Ano Marcos mo sir? Ha? May naman sa kape si sir. Ano sa kape? Wah, mayo masadog ka na ang kuwan. Ugaritas mga lain. Wah, minus man. May payarin lang ang Marcos. Pwede. Okay. Ikaw, ma'am. Thank you kayo, sir. Marcos po si ma'am. Marcos. Marcos din. Marcos. Tama. Thank you. Tama sir, pwede tama po. Ha? Ay, Maki Marcos ba? Ang saan yung lugar ah? Marcos Paan? Duha ka Marcos. Cebu lang. Cebu. Ano ni Marcos? Marcos. Marcos sir, thank you. Salamat. Sir, may hapon niyo. Ngayong hapon. Vlog ni sir ba? Para naman sir, unsa gyud mayon para doon sa Pilipinas ko. di lang ka kung Sige. Undecided po si sir. Salamat sir, salamat. Ayan po. Oh. Ay, kamera, ini. Ngayong hapon. Gobyerno. Ay, government po. Sige po. So, ayan. Nasaan na tayo? Tara. So, andito tayo ngayon sa... Ayan mga bay, no? Yan yung mga bay. Yan po yung Sisilix kung Cordoba, Cebu, third bridge. Yan po. Yan. Ayan. Ito sila. Sir, may hapon sir. Ano yung hapon, Nag-vlog na, sir? ba? Para naman sir, unsa gyud mayo para sa Pilipinas ko.
Bongbong. Salamat sir, salamat. Thank you kayo. Para naman sir, sagay kayo para dito sa Pilipinas. Wala lang opinion. Opinion rin ako. Oo. Bongbong ako. Bongbong. Bongbong. Ikaw sir? Asad, Japon. Bongbong. Bongbong sad. Diba sir? Lago yung mga sir, kung sa Mayo kita. Oo, huwag naman. Bongbong. Amat yan. Thank you, sir. Sige. Ha. Why, qualify? So, ayan mga kaka. Ma'am, may hapon. Nakabutan ako ba? Nakabutan ako. Salamat. Ngayong hapon, sir. Nag-vlog ko siya ba? Naman naman ko para nimo sa gimay ang padayon sa Pilipinas ko. Wala. Salamat kita, Decided salamat. po. Thank you. Para nimo sa gimay. Salamat. Pacquiao. Salamat kayo sir. Thank you, sir. Ikaw sir, pwede ito mga yung opinion sir. Vlog ko sir, para nimo sa gimay. Marcos. Marcos. Marcos at si sir. Salamat sir, salamat sir. Nag-vlog ka sir ba? Para naman sa Pilipinas mo. May nagsak ka rin. Lakson, Bato, Cristo, Pacquiao, Marcos. Pacquiao. Salamat sir, salamat sir. Thank you, sir. Salamat sir, pwede bang ayaw mo tingnan? Oo. Para naman sa gimay pa dito. Pacquiao. Pacquiao. Ikaw sir? Cristo. Salamat kayo sir. Salamat. Ikaw sir, nag-vlog na yung mga sir niya. Para nimo sa mayo padagot sa Pilipinas. Lene. Salamat sir. Ikaw ma'am. Ikaw, ma'am. Ayan na sila. Thank you. Salamat. Bridge. Andito yung bridge. Kasi mga pagbahan tagal po. Here. Yan. Ito sa bridge. Sana pa yung result mga guys, sana? So, magtanong pa tayo. It's a random survey. Sir, may hapon sir. Nag-vlog nila ba na parang sa mayo na business ko. Hindi na ba mayo? Para na ako. Oh, para nimo. Ako ra may buot sa kuanan eh. Isko Moreno ko. Esko si sir. Ikaw sir? Marcos. Marcos. Marcos sa sir. Ikaw, sir. Ikaw sir? Marcos si sir. Marcos. Kanay usa. Samok-samok ko. Magsamok-samok ko sir. Dayo di Sara ko. Sara. Wah, Sara. Wala man. Marcos. Thank you. Undecided po. Wala kasi ka-decision nila. Undecided po si sir. Thank you kayo, sir. Ayan, nasa bridge. Ayan ang bridge. Bridge. Kasi nga sa bridge yan eh. So, ano siya ang ano siya ang bridge. Tapos,
Ayun, salamat. Okay. Ikaw, ma'am. Balita mo kayo, ma'am. Para lang nimo. Wala. Wala kaya pong karsisyon si ma'am. Nag-visit Salamat, ako kuan ni side. Mayong hapon ninyo. Para ninyo, sa game. Marcos. Oh, Marcos. Ah, Marcos. Marcos. Ikaw, sir. Para nimo. Ako bay panan ako. Oh, Marcos ko bay. Marcos. Kaya ni Marcos. Oh. Di yun na mapas mo na 100% ang mga Pilipino di mapas mo na. Oh. Kaya nga no. Kay sa panahon pa siyang papa, way sa mga karaan pa, way ang bugas brato. Oh. Kaya na nga si Marcos mo daw, pasin nga mubuo siya kuan sa mga magsasaka. Punan o ana ha. O ato nang kuan na. O siguro kita pa yung export diha. Gawas. Mao man ay trabaho siya nga man. Karon kita na may manguha sa gawas. Ani ko siyente na yung buhi din sa Pilipinas. Oh, mapod. Ikaw, sir. Para nimo, sir. Kapila, sir. Kapila. Marcos ma'am. Mga vlogger mo sir. Mga vlogger. Oh. Sa kasa sir Marcos. Ako rin pa sa Marcos. Marcos. Kubre dia na kagikan dia sa una. Oo. So, Maluwi ko rin siya. mau gid mo. Ako Marcos. Ana Marcos, mga hidden wealth na may lang sa atong gobyerno bisag sa ila 40% sa gobyerno 60. Wana dako na kitag kuan na sa Pilipinas kaunlaran. So, salamat kayo, sir. Thank you, sir, Ikaw, sa ma'am. opinion. Para nimo, unsa gid? Mana mo ko dito sa Salamat. Thank you. Sa may kusog sa misurvey sir. Para mo daw. Marcos. Karo ka Marcos. Salamat daw. Ano, sir? Ay, ito Kani sila si sir. Para nimo. Kay Gisaga naga. Oh. Oh, Marcos Ayun, Bongo. taas na kalangan. Sunod si Undecided eh, wa pa kaupong. Pacquiao. Dili. Ini 55 tanawan standing. 55. Bongbong abot ono 2 4 5. Para mo, sir. Lagi Mayo. Side. Undecided. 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 Salamat, sir. Bye. Salamat. Salamat. Bye-bye. President, tara mong kikuan, sir. Salamat, sir. Live mo? Oh, YouTube naman, sir. Inyo. Isla de Olangko. Ha? Isla de Olangko. Isla de Ulagdo. Oh, de Olangko pa, may. Ari lang dire. Una inyong YouTube. TV. Ah. Salamat. Oh, Survey lang po, sir. survey. Para nimo may gipada doon. Presidente. Oh, Boy, Marcos. Marcos. Salamat, sir. Oh, thank you. Ano siya? Pwede siya Nag-vlog mo, sir ba? Ano yung mga, sir? Para nimo kung sa gimayo ano nilang ano yung dagat sa presidente, sir. Para nimo. Marcos. Marcos po, sir. Thank you, Salamat, sir. sir. Marcos. Salamat. Thank you. Dito. Okay. Ito mo na-base. Na-base magugwan. Okay. Sa may BBM. Nasa iluhan ni sir. Ikaw, ma'am. Oh, sila doon. Marcos po, Marcos. Oh, Ay, Marcos. BBM ko, BBM. Oh, daga Marcos. Sige, sir. Thank you, sir. Kasi mamaya masikuan mo, matugaw. Salamat din, salamat. Marcos. Salamat sir. BBM. So, ayan, sinisigaw po ni sir ang BBM. Lagi ako na, kayo ba yung nag-ano na? Oh, sa Cebu sir, kali sa Cebu. Kayo rito. Ah. Okay, BBM kami. Salamat sir. Thank you, sir. Anong niya? Anong vlog? Anong spot? Isla de Olango Isla de sir. Olango, sir. Isla de Olango. Wala ba? Oh, Isla de Olango. Kali Sorbe Cebu. Salamat sir. Thank you. Kamu sir. Marcos. Oh, ikaw ma'am. Kapunta na ka ma'am. Parehas. Marcos. Marcos. Sulit Marcos, ha? Slide ah. Salamat. Alright. Salamat. Slide. Kayo, sir. Makaboto mo, sir? Oh, pwede ito mga yung opinion sir. Ano niya si sir? Opinion. Kung Ito para na nito. lang. Vlog lang mo sir. Yung vlog. Oo. Pakyaw ka sir. Oh, Pacquiao. Pacquiao si sir. Sapong. Ikaw sir. Marcos. Marcos si sir. Marcos. Salamat sir, salamat. Sige, Pacquiao and Marcos.
Kayo ma'am, makabuto mo ma'am? Kabutar mo ma'am. Makabutay mo? Kalye sorbe. Na YouTube nag-vlog nga ba? Vlog lang. Para nimo. Dili sa YouTube. YouTube lang ni. Isla di lang ko search lang. One lang ka na. Dai ma. Kabutar mo mo. Rastaman. Last naman. Ala last naman. Si Oh. Kitsaman. Si Marcos man ang Marcos. Sila nilang para. Lenny. May mama ko. Ah. Ikaw ma'am. Marcos. Marcos. Amo din ng bayan. Salamat. Thank you. So, ayan. Magdalag, ayan. Dito na lang. Ikaw sir, ngapon sir, nag-vlog mo sir. Pwede ba, sir? Okay. Nag-vlog mo na. Para nimo sa Mayo kada sa Pilipinas po sir. Salamat kayo sir. Salamat sir. Thank you, thank you. Wala ko yung kuhan. Oo. Thank you, sir, ha. Thank you. Kamo ma'am, nakabutar mo ma'am. Vlog lang yung mga ba? Vlog lang yung mga niya. Para ninyo sa Register Mayo mo. pa doon. Marcos. Lene yung si Marcos. Thank you. Pagkontra, Lene yung si Marcos. Lagat eh, alamat. Kamo ma'am, nakabutar mo ma'am. Vlog lang yung mga, di pa? Di pa sila kabutay. Thank you. Sige. Very good, very good. Nag-vlog kami sir. Nag-vlog po kami ngayon sir. Tapos para sa'yo sir, survey lang po. Anong president mo, sir, Sino next po year? Sa kanila, ang mas magaling talaga. Para sa'yo. Isko. Isko. Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. Sir, sir, pwede naman sa mga opinion namin sir. Okay. Asa mo nga, paano sa mo nga? Isla de Olango sir. Isla de Olango Vlog. Vlog naman sa YouTube sir ba? Ay ako pa man ko mag-decide kay Okay. gusto ko nga si Pacquiao mo slide, Ah. then ang ma-president either Marcos or Sara. Wala akong gusto, pero wala pa man so far. Oo. So undecided pa ko ron. Okay. Ika Undecided, sir. under ika lang November 15 ka mo may final Okay. sa sitwasyon. Ato na ko decide. Okay, sir. sige. Thank you kayo, sir. Thank you. Thank you. Kung Pacquiao kay for sincerity, good siya kung mohutanaw siya sa mga masa gud ba kung unsa gud ang tinuod nga movement sa atong nasod kay ko ama di ba naka presidente na matawag bright, nakabitag economist, bisan mo sa pa mga bright kayo, Marcos mayo to Marcos sa una. But at the end nayabag man as what Duterte now. Di ba si Duterte maayo yung movements. Sa karon na bitaw kanang naghinapos na yung term unsa nahitabo sa Parmali katabang mga murag klaro kayo nga iyang dipinsahan ang iyang mga tao ba. Kada nga di pa ko anon, manay ako ang opinion. Undecided pa ko ron. Okay, sir. Salamat Okay, kayo, sige, sir. sige. Okay. Tama sir. Vlog na naman sir ba? Ay, lang naman namin. Ha? Okay. Salamat kayo sir. Ikaw ma'am. Okay, thank you, ma'am and sir. Salamat. Sir. May hapon sir. Vlog na naman sir ba? Makabutay pa ka, sir? Oo. Para ni mo ugod sa Mayo sir nga padadon sa atong Pilipinas po. Ano sila dagang unang sir? Marcos. Marcos, eh, sir. Salamat sir. Thank you. Salamat sir. Sir, vlog ka sir ba? Para ni mo sir, sa padadon sa Pilipinas po. Para ni mo. Langi. Salamat sir. Salamat sir. Thank you, sir. Thank you. Okay. Narito sa mga sir. Mga sir, may Ngayong hapon nyo. hapon. Nag-vlog mo sir ba niya? Para ninyo, sa Mayo padadon sa Pilipinas po sir. Try sa Marcos. Marcos. Try sa Marcos. Ikaw, sir? Ini ko. Lenny. Marcos ug Lenny. Thank you. Ikaw sir. Ika. Bongbong. Bongbong, sir. Sinisigaw, bongbong. Thank you. Salamat sir. Kabutar mo sir. Dili pa mo kabutar? Okay. Kamu, sir, makabutar mo, sir? Hapon sir, nag-vlog mo sir ba? Nag-vlog mo para ninyo sir, sa Mayo padadon sa Pilipinas po.
Yan lang opinion. Marcos, si sir. Ikaw, sir? Ano sir? Si Marcos. Marcos. Salamat sir, Okay, salamat. thank you kayo. So, ayan, malapit na po kami matapos. Ano sir? Nakapuntar mo sir? Vlog na mo sir, vlog. Ah, di pa sila kabutay? Oo. Kasi kaway-kaway na lang. Si hi. Shout out kay Alder. Okay. Ikaw, sir. Basta may presidente ni mo, Para sir. naman sa Gimayo nga muda presidente po. President. Wala pa po natin. Undecided po si sir. Thank you, sir. So, ayan, medyo gabi na. So, last na lang. Itong grupo na to last. Wali ko dagat. Oo. Hello, maayong hapon. Makabutay mo? Makabutay ka, sir? May music. Okay, vlog mo na. Okay. Pwede, okay. Magdalang. Ay, hapon sir, kami ng vlog ni sir ba? Vlog ni sir, may rin yung opinion sir. Kung sa Mayo na nila sir. Nag-vlog niya nga, para na ay labas yung opinion sir. Kung sa Mayo na nilang ano, ano yung dagang mga president sir. Undecided po. Thank you, thank you. Ikaw sir. Ay, ikaw, sir. Kaya sir. Ini siyempre. Lene. Lene, bakit po, sir? Eh siyempre, tawag nito, doon na tayo sa hindi magnanakaw. Okay. Thank you, sir. Yes. Ay, kani, good afternoon, ma'am. Vlog ngayon ba? Para na nyo, kung sa Mayo nga madadang sa Pilipinas po. Umagit. Lene, si ma'am. Ikaw ma'am. Dahil mo lang Lakson, Bato, Esco, Pacquiao, Lene, o si Marcos. Nahirapan po si ma'am. Okay lang po, mama. May undecided po tayo dyan, no? Marcos, yeah, Marcos. Okay. Ikaw, ma'am. Pacquiao si ma'am. Thank you po. Vlog na yan mo sir, vlog. Okay. Sa Mayo. Pacquiao. Sir. Imo sir. Ayaw ng bato. Ay, namumurag bato. Upaw. Imo sir. Ha? Sema. Kung aling hapon, Pacquiao. Pacquiao. Idol eh. Idol. Ikaw sir, Sema sir. Undecided po si sir. Ito sila. Kanino po? So, ano ba sinisigaw dito? Marcos. Bakit Marcos, sir? Idol ng bayan. Dali. Marcos, idol si Marcos. Okay. Marcos. Tama na sir. Lapis. Marcos. Oo. Ito sir. Ikaw sir, para niyo sir. Vlog na mo sir. Undecided pa rin. Undecided po si sir. BBM. Majority po ng mga trabaho dito mga guys la. Puro BBM sila. So ngayon, magtatali na po tayo. Okay. So andito tayo sa CCLX Cordoba, Cebu. Third. No? Tapos, yun. Ito po yung nakuha naming resulta mga guys la. Mga bay. So kay Lene, nakuha tayo ng 11. Ang Pacquiao, 8. 8 ang Pacquiao. Ang Lacson, 0. Ang Marcos, 1, 2, 3, 4, 41 ang Marcos. So kang Bato, 0 pa rin. Ang Esco, 4. At sa undecided, nakakuha siyang 19. Marami yung undecided ngayon, no? 19 undecided po. So sa ating makikita ngayon, panalo pa rin si Marcos, BB 41 po sa kanila. So thanks for watching. Kung gusto niyo po ng ganitong video, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aming bagong video. Thanks for watching. Esla de Olango.
Salamat. Salamat yan, salamat. Saan ka nakita yung Kaway po. Okay. Alright mga guys na, dito ba tayo ngayon sa CCLX kasama ko? Si Kamanoy Kamanoy Vlog. Vlog. At yun mga Kamanoy, no, suportahan natin si Isla de Olango. Olango. At si Kamanoy naman. Yun, right. Dito sila para mag-survey sa presidential Presidential election ngayong, ngayong 2022. Suportahan natin si Isla de Olango mga Kamanoy. Right. At same na rin sa kanya. So thanks for Thank watching. you. Thank you. Babush. Sige, boss.